Mga higala, no? Ato na ning ipaila si attorney, at least naka-relax na gamay. Sir, si attorney Vincent Isles. All right. Ang kasamtangang legal and advocacy staff sa Children's Legal Bureau. Attorney, maayong buntag. Maayong buntag, Sir Tats. Maayong buntag. Kaning actually duhaming legal and advocacy officer sa Children's Legal Bureau. Unas tanan, sorry kay na late gamay. Okay, ra gyud attorney. Di na kay no na kog madagdagan layo. Nasud kung gisirad ano man din na unahan. Anyway, attorney, no, nining ato ang topic karon is about children, no? Ang kabililon sa kabataan niya. Earlier nag-discuss me about ang mga issue, no. Kita sa Children's Legal Bureau, attorney, unsa may mga nakita ninyo o natala ninyo nga mga problema nga karon naa sa ato ang nga naapektahan atong mga kabataan karong panahon na. Ang kining Children's Legal Bureau sa man siya ka non-governmental organization, no. Ang amo mang yung main nga target is kini mang yung sa child pornography, child prostitution, child trafficking. Mo ang atong i-focusan jud. We deal more on the legal aspect, the prosecution of offenders, especially traveling sex offenders, kita mga foreigners, mga pedophiles nga moari sa toa, then they abuse our children. Dali rasad sila kayo makabiya as soon as they have done their evil deed here. Ya katulad yung giingon ni Ma'am ganina na kining murag pagkaguba bitaw sa ato ang moral values. Yes. Ako, I was there man jud. I was the first lawyer of CLB to go to the site katong June 24 na to nga rescue of 14 minors dito sa Cordova. Nakaingon jud ko kung kaugalingon nga grabe naman jud ang atong katilingban niya. These parents kuha na lang, largo na to pagkasulti. They sold their children for a mere 900 pesos. Sus, kagrabe. May bisintos lang para hilabtan ng ilang bata, abusahon ng ilang mga bata. Gibidyuhan pag yun, gipicturan pag yun. And kanay nga na ba, sakit kayo pamalandungon, unya, labi na nga, na-later yung mga hitabo nga, kaning sila pa noon mo pugo silang mga bata nga, kanang dili mo testify against the offender. So, mao na giatubang na to karon nga problema. There are a lot of factors into this. Lisod man mo kuan mo ingon ta nga kanang tungod na sa kapobre kay bisa magugunsa ka kapobre gid unta o duna gid tay moral fiber diha nga makuan jud nato. Di man na dili man gid unta na manghitabo, pero definitely that's one of the factors ang kapobre. Perhaps also the presence of drug addiction in the community, the lack of education sa parents, sa students mismo. Ang usahay sad kini pong kung nabitang ang mga naas gobyerno, di na ganahan mo trabaho anang nga kay kapoy there is also really a lack of resources. Lack of resources ginato nga kasabot man tas kagamhanan gihatag na gid ang tanan nga mahatag, pero lisod man gud kung daghang kay gitag yatubang nga problema ba. Labi na ni kining sa human trafficking. This is a very big problem, and I know everybody is doing the best that they can, pero walang the problem is beyond us. Nya labi na gipang appeal yung mga bata ani sa amo sa focus na mga bata man gyud. So mo na ilahang namatan nga katilingban nga hipunta sila magduwa-duwa, mo eskwela, magkuan bitaw ma-develop properly para mahimo silang contributing useful citizens sa atong nasod. Pero look at them now. Many of them are abused even as we speak right now. Kaganina during the break si Ma'am Ai, no, na siya gi-mention about katong values na to, ma'am, no, sa family nga murag kanang yes ma'am, pwede nimong ma-expound to. Yes, distorted, no, na ay uban nga kanang ang inahan mismo mao na gani maoy mo baligya sa giingon pa ni attorney ganina. So mo na nga bisag unsaon nato og kanang buhat diri bisag kapoy na kaita, pero kung dili nato apilo ng mga ginikanan ug ang community sa atong kalihukan, dili gyud ni masulba ding problema ha. So there's really a need to educate them. Kay kana maglibog ta nganong ingon ana na nga sila manunta dapat maoy mo protektar sa ilahang mga anak. Yeah. Attorney, balik ko nimo unsa may mga children's rights nga usually na disregarded unya, unsa may mga initiatives nga gihimo aron sa pagtubag niini?
In terms of kanilang ang akong hisgutan kanilang maugi na kuan jud namo nga may yung gitutukan sa CLB. First of all, naa maginay katungod unta ang mga bata nga to develop themselves in a community nga free from criminality, nga kanang makakuan jud sila, maka-eskwela sila tarong, ma-providean sila unsay resources para ma-develop sila. And unfortunately, our society diri sa Cebu especially, mao atong nahibaw-an nga kuan ni fail gyud na. I know everybody is doing their part pero it's not enough, and we still have to continue, and this needs the cooperation of not only the government, not only the private sector, tanan jud nga kuan, bisan og gamay lang nato nga matabang, kana lang pananglitan nakakita ka nga nagiabusan nga bata, isumbong sa barangay, isumbong sa pulis. Usay magpakabot-bungol naman lang ang mga silingan o mga mga parinte. Mao gyud kuan na mahadlok na kasabot man tanang na kahadlok kay kita ning kuan man sa taning sa anti-child trafficking. Ang akong isulti gyud sa kanang mong invite sa ato og lectures nga you don't need to fight them. There are us nga kuan nga willing nga mubanggaan nila. Di man this fight is not for all of us, but this fight is all about us. Nga doon na tayo matabang, dili man ta kinahanglan nga kita mo inaagi dito sa forefront, pero we can do something. Bisan ka na lang reporting, i-report sa mga authorities. O ilang lihokon maayo, o dili nila lihokon, o ilan na sa nang kargo de konsensya. Sa imong tan-aw, attorney, what should the government should do, no, with regards to the children's rights and unsaon man nila sa community usab ug sa pamilya, no, ang ila pong role diha sa pag-umol sa pamilya labi na gyud sa kabataan? Sa I think ang usa gyud sa pinaka-epektibo, cost efficient nga mahimo sa gobyerno. And of course, you have to understand this nga I'm working on the prosecution of child abusers. So mao gyud ako nakitaan kining pagpapaspas unta sa tuang prosecution of cases. Kay honestly, natay mga bata giabusar when they were 13 years old. 8 years later, wala pa gyud mahuman ang kaso. Unya ka na ba for gabiha, no? Oh, nga na ang kuan karon. Naagoy mga kasong gihandulan ako. Wa pa ko ka-design mag-abogado. Wa pa mo. Kagrabe naman. Yeah, no, correct. Mo na nahitabo karon kana mas maayo unta og maka-create naman tay balaod on family courts, pero matud pa bitaw ni Court Administrator Justice Marquez, unsaon man na nimong naibalaod pero wala say budget. So what they have done is only to designate family courts, like for example dire sa Cebu City at silingan na to dire sa Kimunda, branch 22, branch 24, branch 6. Pero these are regular courts and they are just designated as family courts ato mapadong dito, pero kung gapon daghan gyapon kay sila kaso. Kay unta attorney, unsa man gyud tay ideal? Naa gyud tay para ani. Separate yun. And they should only focus on these cases, and they should have a short kuan ba nga paspas na mahuman ang kaso. Maximum tingali 1 year or sige hangyo na to 2 years, pero di sa tingay pareha na yung maka-decide wa pa kay ka-design yung mag-abogado, nagsugod ng kaso. Maka-design na lang tayo kung mo-retire pag-abogado, wala pa naman humang kaso. Di pa mahuman. Pero attorney, earlier na mga observation nga kini kunong kung sa kabataan nga parte or mura kunog usahay mo ni ang malimtan or matagaan og last priority kining mga attention nato or mga concern alang sa kabataan. To be fair, no, ang kuan man gud, ang sense man gud sa publiko is the public may not necessarily know what the government and even the private sector is doing. So moingon sila nga awa man kay na ma-focus ingon ana, pero in reality dako na kayo og resources yun nga gigugol ang gobyerno aning pagproteher nato sa mga kabataan. It's just that lagi mao gihapon to kato kung gisulti nga the problem is just really very big nga dako kay gihapak diha. Unsa man sa ni portim sa dakuwas problema, so gamay ra kay gipikto ang atong gihapak nga resources ana. But the government is doing everything it can, but it can do more. Mo na ko ana niya sitwasyon, tinod niya sitwasyon karon. Ma'am Grace, yes. Especially sa local government units nga diha gyud ang ato ang komunidad ngadto ang kabataan, no. So
it's an observation and dili na nato ika-deny nga naapoy mga local government units nga wala na prioritize Oo, ang sakto. children's concerns. So we are really kanang calling on the local government units nga maapil gyud ni ang ato ang kabataan programa para sa atong kabataan. Kasagaran man gud ma'am, reactive na kayo instead of proactive ba. Nga tan-aw no nato karon nga haron malikay no kay halos ato mga silingan na nga mga dagko nga mga syudad, mga lungsod na ana ba, mga probinsya. Kinahanglan at least unta Kabalo kumuha ang pa side proactive. gap nato ron sa ato ang pag-develop og programa o even policies sir Tads among nakita more sa preventive in sa aftercare. Oo kay og maingon ta kana ingon nga reactive ra kanang rehabilitation. Naa ang funding pero sa preventive mo nang Wala mapasalamatan kaya. kay ta sa atong mga partner NGOs like CLB and Rafi o uban pa diha no nga grabe ang inyo ang advocacy unya down to the barangays kanang mga preparedness and preventive nga mga activities unya matutukan po ang aftercare kay for example na rehabilitate na unta na pag-abot dito sa komunidad pagbalik niya pag-reintegrate niya mura man gihapon na agyapoy kakulangan na agyapon sila kalisdanan so naay posibilidad nga mobalik gihapon sila panlitan sa trafficking sa prostitution sa pornography balik sila kayon sa ilang pamilya magutom do niingon to si attorney ganihan no nga tinuod man pod nga poverty usa sa hinungdan pero bisag unsa ka pobre kon maayo ra gyud atong values di po ta mo resort ingon ana pero naagyoy uban nga murag na makumpara naman gud nila nga nasulod na mi ana unya na arang-arang man to among kahimtang unya karon pagbalik namo dili man gihapon maayo among kahimtang mo balik na lang mi if nauntay maka-responde ana nga sakto nga aftercare like og mapananglitan na sa center nato sa NGO or sa government nga center gi-rehabilitate ang bata ang ginikanan po ta ang pamilya na apay mo workout dito nga matarong pud sila no both dili lamang sa ilang economic nga condition kundi values pud mismo. Oo, so aron magtagbo sila pagawas sa bata after rehabilitation tarong pud ang pamilya nga adtuan niya. So ang ato ang gitudlo sa mga bata ma-reinforce po siyang pamilya kay supposedly ang education, ang pagmatuto sa bata, pagtudlo sa mga bata nagsugod man gyud unta sa pamilya. Pero karon lagi kay distorted man ang ubang pamilya so mao nang naapot tay mga programa para nila sa mga ginikanan. That's why niingon ko nga dapat gyud sa local level masigig emphasize o ma-maximize gyud ang ato ang kanang parent effective service no hasta ng ato ang family development session sa Pantawid. Oo. Kay mao man ang empowerment side di lang kay hatag-hatag tag unsa ba diha nga resources kun dili pag kuan gyud construct sa values. Mamay kita sa imuhang bahin unsa man kay mahimo no labi na gyud sa community ug sa pamilya ma'am. Labi na gyud sa mga parents ha. Yes, sa giingon pa ni Ma'am Grace, importante kaayo ang mga ginikanan mauna nga sa ato ang daycare service na atay gitawag og PES or Parent Effectiveness Seminar. So, kung unsa untay gitudlo sa eskwelahan, dapat i-reinforce na sa balay. Ang usahay manggod ang mahitabo ang gisulti sa maestra sulod sa eskwelahan dili maoy gibuhat dito sa balay. So ang bata maglibog kung kinsa magay sakto. So it should be there is a coordination ba no between the community, the school and the parents nga ang ato ang intervention pareha tagpadulngan. Sa kagingon pa ni sa ato ang president nga si Sir Bobby, dapat magbugsay ta pareha og direction. Kay it could be nga nagbugsay ta pero lain-lain tag direction. So instead of maayo unta ang resulta, ang bata mura na siya naglibog. Unsa man gyud no. So mo na siya nga karon ang ato asang role isip non-government organization is nisulod ta sa mga LGUs para atong tabangan sa ilahang mga kalisod, mga panginahanglan. Kay we also acknowledge man pod nga kanang daghan kaayo sila giatuba nga problema. So kita nga napod tay resources mosulod ta in partnership with them para ato silang matabangan. So karon ang ato ang gi-focus it's more on preventive. No, so we focus more on the early childhood education and the early childhood development. So
Pero nag-support po ta og laing mga programa nga kabahin sa mga bata. So mga higala no ato ning pangutanon nato mga bisita karon kung unsaon man unsay mga initiatives o programa nga or unsa kay angay buhaton para ma-reintegrate no labi na gyud katong mga nabiktima in taon nga mga kabataan ug pagtul-id ug pag kuan ani paghiya nato ang mga parents pod no haron inigbalik sa mga nabiktima in taon ma-continue or ma-sustain ang mga interventions nga atong gihimo. Human lamang nin pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga usa ka photo and arts exhibit ang gipahigayon subay sa National Children's Month? Ang month-long photo and arts exhibit gipaluyuhan sa Kuliyat Foundation, katambayayong sa Angeles City Tourism Office, and Child Hunger Philippines ug Teatro Angelino. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ning mga gagmay kaala. Maayong buntag, ani ang mga pinakawahing balitang adunay kalabutan sa atong kalambuan. Nagtinguha ang kapulisan sa Dakbayan sa Toledo nga mabutangan og traffic lights ang mga eskina sa Dakbayan aron maminusan ang trapiko sa pipila ka mga intersection point. Kini ang gibutyag ni Police Chief Inspector Ricky Dilelis, hepe sa Toledo City Police Station, dihang gipangutan ang kalabot sa pagsulbad sa trapiko sa Dakbayan panahon sa rush hour. Lakip sa planong butangan og traffic lights maong dapit sa pantalan sa syudad ug sa intersection sa Barangay Sangi, din mag-abot ang mga sakyanan paingon og gawas sa Balamban, Toledo ug Dakbayan sa Subo. Laing plano sa kapulisan sa syudad mao pagbutang og closed circuit television kun CCTV labi na sa mga financial establishment. Kini aron makita ang musulod gawas sa establishmento ug mailhan ang mga kriminal nga posibleng muhimog gatang buhat. Nakadawat ang kapin sa 14,000 ka mga senior citizen ug tagtulo ka kilong bugas gikan sa buhatan sa Talisay City Senior Citizens Federation ug sa Office of the Senior Citizens Affairs kon OSCA. Kabahin ang kalihukan sa pagselebrar sa Elderly Filipino Week sa Dakbayan sa Talisay ug kini gikan sa Kapitolyo. Laing tipik sa kalihukan ang mga programa sa sayaw, kanta ug zumba. Gipahigayon ni adtong Oktubre 1 hangtod 7 ang Elderly Filipino Week ug giabagan sa Department of Social Welfare and Development Field Office 7, katambayayong ang mga local government units sa tibuok nasod. Ang kalihukan karong tuiga nagsubay sa temang ang nakatatanda ay yaman katuwang sa pag-unlad ng bayan, pangalagaan ang kanilang kapakanan. Giauhag sa konseho sa Dakbayan sa Subo ang Cebu City Women's Commission sa pag-integrate sa Disaster Risk Reduction kun DRR ug Climate Change Adaptation kun CCA ug Mitigation sa Gender and Development kun GOD program sa Subo. Giaprobahan ni atong Miyerkules sa konseho ang sugyot nga giduso ni Konsehal Alvin Dizon kabahin sa hisgutang katuyuan. Matud ni Dizon nga sa milabayng panahon nasuwayan na ang katakos sa kababayinan sa pagpangulo sa ilang komunidad kabahin sa mga kalambuan. Ug maukad to ang mga balita sa kalambuan karong simanaha, kini si Pagtuki Christy, maayong buntag. Ang Eduardo J. Boitis Cancer Center kon AJAC sa programa po sa Ramon Boitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, mga higala, dugang pahibalo, no? In observance of to promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki has a new segment called Barangarbo. In Barangarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 local 542. Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies. Community is open to all interested members of the academe, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at community.rafi.org.ph. For inquiries about community, you may email us at rafi.org.ph@gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com.ph. Okay mga higala,
sa ato ang pangutana, no, sa ato ang Facebook account, what are some issues that children face today and how can this be solved? Tampo gikan sa ato ang higala gikan ni Miracle Flores ni siya. Some of them are human trafficking, internet pornography, lack of access on education, child refugees, child labor, poverty, delinquency, using children against military force, increasing number of neglected kids and street children, bullying, issues on thief, violence against children, and drug abuse. So mo ni, no? Murag ubay-ubay pod, no, ang nakitaan pod ni Miracle Flores, no, sa mga issues sa mga children. Apil na diha ang drugs, no, kanang child labor, no, ug uban pa. Yeah, kana unsa man kay ideal karon nga buhaton, no, niining haron gyud mabalik, no, ngadto sa katilingban nga matarong og balik ang ato ang labi na gyud sa mga nabiktima. Ug unsa kay angayng buhaton. Yes, Ma'am Grace or attorney or Ma'am I? Kulay sa'yo na. Yes, attorney. ang kuan jud ani, I think one of the best ways nga ma-address ni siya is kining support bitaw nato sa community and especially the family nga mo absorb sa ilaha sa pag-reintegrate unya sa ilaha. Kay unfortunately man gud sa akong nabantayan, ikahuman nga mahurot na ang budget for that rescued minor, iuli siya sa community, and unfortunately ang mahitabo lang is maybe once a month nang visit sa social worker. Unya wala gi-address ang sa family nga side, ang sa community nga side. So basically kana siya, I think that's one of the best ways para ma-integrate sila og balik. Yes, Ma'am Grace. So in relation, ana, ako'y mo ingon nga on the part sa local social welfare and development officer, si Iris siguro mo ay saktong tao makatubag nga numang naanak nga challenges, no, sa inyo ang di na may ganin anay once a month nga pag-visit kay gikan bisnes LGU. Yes, None no. sa perspective, yes. Before ko ni join sa Rafi, I used to work with the government, isip local social worker. Unya, ako gyud nang nakitaan dito sa field nganong naingon ana ang mga panghitabo tungod kay kung ang bata man good after sila ma-rehabilitate, ibalik na sa pamilya, it is expected that the local social worker mooy mo take care sa ilaha. Pero atong hinumduman nga sa usa ka lungsod usa ra ka buok social worker nya may naman lang gani nang naay usa, ang uban wala pagyud. Unya ang kaning social worker nato sa mga local sa mga lungsod, ang ilahang coverage from womb to tomb. Meaning, maghimo sila, they do the pre-marriage counseling, they take care the daycare service, women, PWD, senior citizen, unya, himatyon, tanan, no, mga gibang rape, naapay mga special projects, so you really cannot expect kay dili man ni sila mga superwoman. Even if the intention is really to follow up katong mga biktima nato nga na integrate unta sa community, dili good enough. No, so I think there's really a need to provide more, especially on the professional aspect, kay kanang kinahanglan jud kaayo na kay sayang kaayo ang mga efforts sa pag-rehabilitate, unya inugbalik mo balik-balik ra gyud gihapon na siya. Unya, Yes. Yeah, ma'am. ako lang isumpay na lang po, Sir Yes, ma'am. Tats. Go ahead, So ma'am. Go I ahead, think ang akong nakitaan ani nga solution kay dako man gyud ning problema ha. I think one of the ways that we can answer this concern is kitang mga organization or mga institution nga nagtrabaho sa kaayuhan sa mga bata, mas maayo unta kung naay coordination. Like naamay mga institution nga nag-focus sila sa survival, ang uban sa development, ang uban sa prosecution, no, lain-lain. So kung naaunta tay coordination, naunta siya continuity ba ang service. Ang pagsawaan na iba. Yes, isaw, no? Karon humana mo man ni among focus, kay di man ma-focus sa usa ka institution good. Ako na sang i-refer sa lain kay mo man ni iyahang kuan pod expertise. So ingon ana unta ba, so dili walay duplication, unya there is continuity in the service. So sama sa imong giingon, ma'am, sawon. So yes, Ma'am Grace, ato sa kuan, ma'am. Sa kadaghan-daghan niyang gi-identify nga categories para ra gyud na sa mga bata, no.
naapay lain-laing sektor. So mao na giingon ni Iris ug ni attorney kaya daghan gyud kaayo ba overwhelm ang worker. So sakto tong giingon ni Iris nga dapat na ay convergence of resources na ang atong pag-communicate, pag-collaborate sa lain-laing agencies, but ug ato na ilagpak na gud sa local government unit ang pinaka-lead gyud ana ang opisina ang Local Social Welfare and Development Office. So ang atong advocacy karon sa ato ang mga LCEs, local chief executives man nga hinaot pa unta ma-increase ang personnel sa ato ang Social Welfare and Development Office nga maoy mo trabaho aning tanan even sa coordination, sa referral nga pagtrabaho ila man ni no ingon ana. So mao ra na siya Sir Tas, daghan jud kay na children na iyang giingon, daghan pag category sa lain-lain nga sektor. Ang challenge lang gyud ana kinsa pa may mo trabaho sa kadaghan ana no. So mao na nalipay ta nga naa na taroy mga organization sa ato ang private sector, sa ato ang government sector nga magtinabangay, pero ang mo orchestrate anang tanan og ato na sa local level ang social welfare office in which kinahanglan gyud sila i-complement. Yeah. Mga higala, gamay na lang gyud atong panahon. Siguro ang inyohang mga mensahe labi na gyud sa pinaka-foundation, no? Ang pinaka-immediate, labi na gyud ang pamilya ug mga parents. Unsa may inyohang mga mensahe alang kanila? Attorney? Ang kuan ng tingali no, ato lang yung tanaw niya kining tanan naa gini siya sa pamilya magsugod ug unsa ka kusgan ang atong kuan atong pamilya, unsa ka tibuok pa ang atong pamilya, mausad na siya ang mga problema nga ma-address diha dili ka gawas sa gawas sa pamilya. So kana mo angay gyud fokusan nato as of now kay actually kung maayong pagkadagan sa pamilya wa naman may ikuan mo may prosecute. Yep. Correct. Daghang kayong salamat, attorney. Yes, Ma'am Grace. Sakto na atong giingon bisan sa disaster gani kun more atong investment sa prevention o sa preparedness, gamay na lang ang atong sa response. So asa man magsugod ang preparedness, ang prevention dapat sa pamilya o sa komunidad. So aron pud ay ma-responde matubag tong iyang pangutana ang gobyerno sa giingon na namo ganiya sa kadaghan-daghan na namong istorya o even sa non-government organizations, daghan na kayong programa no interventions para sa kabataan, pero dili pa gyud enough ang resources. That's why we need the family, we need the community to cooperate yun no kay aron dili mo daghan to madugangan pa ng problema sa atong kabataan. And ang ato ang National Children's Month, mao man ang participation rights ang ato ang gi-promote. So mao na atong sugdan nga ang uban nga rights, survival rights, atong development rights ug ang protection rights ma-meet yun ni siya kay aron makapartisipar ang mga bata. Kinsa ba ay mga bata makapartisipar kung kulang og edukasyon, kulang og pagkaon ingon ana. So mao na Grace. daghang salamat kaayo Sir Thank you Carl. kay Ma'am Grace. Yes, Ma'am Ay. Ako alang mensahe sa mga ginikanan nga naminaw karon no. Kasabot kay ko kay ako usa man sad ka ginikanan nga dili sayon ang pagpadako og mga bata no. Kay naa tay mga kaugalingon personal natong problema na sa tay nanginabuhi sad ta, so ang ato ang oras sometimes dili enough, but we should remember nga kanang mga tawhana gihatag na sa Ginoo nato as our accountability. So hinaot unta nga katong mga ginikanan atong huna-hunaon nga it is indeed our responsibility. So kung dili nato makaya kana nga mga responsibilidad, ato lang pong minus-minusan ang ato ang mga anak. So daghang salamat kayo Sir Tat. Miss Ay, daghang kayong salamat. Ato ding i-acknowledge ang presence ni Doc. Doc, mayong buntag, no? Salamat sa pagbisita din sa ato ang programa. So kaninyong tanan, Ma'am Grace, Yana, Attorney Vincent Islis ug Ma'am Iris Andrino, daghang kayong salamat sa inyong pag-guest, no? Sa ato ang programa. Mga higala, mahinaot mi nga nakahatag mi ninyo og kasayuran o ang pagpahinumdum, no? Unsa ka importante ang papel, no? Labi na gyud kitang mga ginikanan diha sa pagmatuto sa atong mga anak nga haron malikay sila sa mga kadaot, dili sila mabiktima. Ug katong nabiktima na, kita mga ginikanan ato gihapon ang responsibilidad, no? Sa pagdawat nila pagbalik, again, pagmatuto kanila nga mamahimo silang maayong citizen, no? Sa ato ang nasod ug sa komunidad. Mahigala,
dinhi natapos atong tulmanon sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat si Miss Roxanne, kang Ma'am Heidi Palapar, kang Ma'am Dumicho atong Chief Operating Officer sa Foundation. Sa kinasigkasing ako nagpasalamat sa inyong pakiguban kanamo hangtod sa sunod semana sa Sabang Takna Adlaw Stasyon. Maayong buntag, mga Bisaya. Kahibaw ba mo nga nagpahigayon usab og kalihukan ang Philippine Army subay sa National Children's Month nga selebrasyon niadtong Oktubre 7. Nagpahigayon ang Army 71st Infantry Battalion o kalihukan nga giuluhang maagang pamasko at lakbay lumad alang sa mga kabataan o ginikanan sa pipila ka mga lugar sa probinsya sa Compostela Valley. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ng mga gagmayng kaalam. Ang Eduardo Diabetes Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Diabetes Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa ka ba ka nanay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Diabetes Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 09285593-858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan.